Mga idol, mayong hapon ninyong tanan na diri sa balay ni Wilfredo. Ako gining amigo sa Gulyas pa mi. Man, basta ni tighilot sa kong mga bata na kong mga idol. Sino yung manghihilot ka lang? So naami diri karon idol kay di paabot mi og gamay, isa gamay lang mga idol. At least man lang makatabang-tabang ta sa haya ni Wilfredo og siyang anak nga si Marjorie. Ingon man ang katong anghel nga naangin mga idol sa pag kuan mga idol, pagbanhig sa samang pamilya mga idol. Kung makita niyo diri mga idol, ato lang silang ano siya ang atong kuan line. Bawal mga idol nga ito i-focus. So naata diri karon sa balay ni Wilfredo. So kini na kong mga amigo nga idol niya, base sa pamilya mga idol, nangayatag permiso diri sa hingtungnan mga sila o gamay tabang sa tuwa, bisag ginagmay lang, bisag piso-piso lang, at least matabang ato mga idol. O ang ilahang hangyo mga idol nga mapalubong nila ang mga patayng lawas. Tapos napay usa ka problema mga idol kay kato si kinsa gito nga nato din Loridjin, ang kamagwa nga anak na igo sa to sa critical gyapon niyang kahimtang. Kung naimduman niya mga idol kato ning hitabo diri sa Minglanilla pag pizza, unsa gito pizza din pizza 12 nga gipamusil sila sa iyang silingan mga idol. So karon mga idol ni hangyo sila, nanuktok sila sa ato ang sa inyong kasing-kasing unta bisan og gamay lang mapalubong si Tatay Fredo og si Marjorie. Gingon man ang anghel nga naamong nga idol niya si Loridjin, katong kamagwa nga anak na igo sa to critical sa ilang kahimtang. So lisod jud ang kahimtang sa mong pamilya ron diri idol. Natangari nangaytag permiso nga kung pwede mapaabot na to sa social media ang ilang gidangatan aron katong mga viewers na to diha, katong mga followers na to nga naay sobra-sobra diha, pwede na to ipadala through GCash lang mga idol. Magbutang tawag GCash diri sa Tagbalay mga idol. Kinsa toy naay GCash diri sa ilang kuan para nga direct silang account mga idol. Kay dili lalim ang ilang gidangatan karon. So tulo ang gihaya, usa ang critical karon. So katong mga followers na to, mga viewers na to diha nga gusto mo paabot sa ilahang tabang, naami dire mga idol sa Minglanilla, Kadulawan, Minglanilla mga idol. Purok 12 Jen. So lisod jud ang ilang gidangatan re idol kay kabos po ni sila nya, plus pa nga grabe kay ang trahedya nga niabot silang kinabuhi. So dili lalim mga idol. So katong mga followers na to diha, katong mga viewers na to nga naay katunol ning maong pamilya, unsa kiti apelyido ninyo day? Pamilya Herbias, man siya Kamanghuran gani no? Manghuran. Looy mga idol kay dili lang pagpakatawa nga itong mapabot sa itong channel idol, kung dili ang pagtabang sa nanginahanglan idol. Ako ni siyang suod nga amigo kay kauban pa mi dito sa Gulyas Rest House. Kuha ni siya caretaker, din ako dito gwardya nya. Pagkaminyo na ko mga idol dirira sa ko sa Kadulawan, Minglanilla, siya ay tighilot sa ako ang mga bata. Suod jud kay may ani niya kay buutan gani siya mga idol. Ini mga ni siya sige agkapiang. So sa magpaabot yung mga idol, willing ra kay mi mo dawat mga idol through GCash lang. Ako magbutang lang ko GCash diri mga idol para nga mapaabot ninyo ang iyong bisag ginagmay mga idol, basta matabangan na to si Tatay Fredo o kayang pamilya. Dili na lang kayo tas-on ako mga idol. Salamat ninyong tanan o
God bless ninyo sa inyong ipaabot na tabang ni Tatay Fredo ug sa iyang pamilya.